Okay, so may hapon sa tanan, no? Dari sa mua, but may buntag diha sa Pilipinas. Okay, so niya na punta karon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Okay, so higala, igsoon, thank you kaayo nga nanapod ka diha, no? Naminaw. Ug ako takang awhagon nga magkuha sa imong Biblia kung naa kay Biblia. Pero kung wala kay Biblia, okay ra pod, no? Maminaw lang ta. Basta igsoon kung naa kay Biblia, maayo nga imo hapon ng ablihan para imo kong ubanan sa ato ang pagbasa. But before ta magbasa, magampo sa ta. Okay? Hallelujah. Dalaygon og mahimayaon ng mga Dios. Salamat kayo, Lord. Nining kahigayunan nga imong yatag kanamo. Nining adlaw, O God. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo, sa imong kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong protection kanunay. Salamat sa imong provision, Lord, sa mga panginahanglan ikaw may nagahatag ani kanamo, Lord, sa matag adlaw nga gininhawa, Lord, sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Salamat, Lord. And salamat kay Ginoo nga imong gipahimangnuan kanunay, Lord, nga ang imong pulong mao among kalanon, Ginoo, sa matag adlaw. Nga ang tao, Lord, dili mabuhi tungod lang sa apan, Lord, sa matag pulong nga mugula sa imong baba nga mao ang imong pulong diri sa Biblia. Lord, tabangi kami nga i-embrace ang imong pulong, Ginoo, nga mahitisok gayud sa among alimpatakan, Lord, nga ang imong pulong, Ginoo, mas labawng importante kaysa sa tanang mga butang diri sa kalibutan, Lord. Kay ngon imong pulong, Ginoo, nga ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang imong pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. Usa, Ginoo, ikaw among ginaawhag nga mamuhat, Lord, sa among kinaidladman sa mga hunahuna o kasing-kasing. I-align, Ginoo, ang among hunahuna o kasing-kasing diha sa imong balang espiritu, O Dios, nga mahimong usa, Lord, sa imong balang espiritu. Lord, mamuhat ka sa mong taliwala, even sa mga mananaw ani nga video, Lord. I pray ikaw mamuhat, ikaw magapanalangin sa ilang kinabuhi. Uban ang ilang tibok family, Lord. Salamat nga ikaw ilang ma-experience sa matag adlaw, Ginoo. Dalaygon ikaw, Dios, sa walay katapusan. Salamat, Ginoo, sa imong pagabuhaton karon ug sa matag adlaw, Lord, sa among pagsunod diha kanimo, Ginoo. Dalaygon ka, tabuni kaming tanan, Lord, ug kanang mga nanaaw sa ani nga video, Lord, tabuni sa ang matag usa kanamo pinagsimong hamili nga dugo. Salamat, Lord, dalaygon ikaw. Holy Spirit, we welcome you. In Jesus' name I pray. Amen. Og amen. Okay, so igsoon na nata sa Deuteronomy, no? Kung nakababol dira, Deuteronomio 33 na ta igsoon. Okay, so kung nakay Bible atong sugdan, no? Giuluhan kini og gipanalanginan ni Moises ang mga banay sa Israel. Okay, chapter 33 verse 1. Sa hapit na mamatay si Moises, ang tao nga pinili sa Dios, gipanalanginan niya ang mga Israelita. Siya miingon, mianhi ang Ginoo gikan sa Sinai, gikan sa Edomia daw kaadlawon o gikan sa bukid sa Parandaw banag-banag. Mianhi siya kinuyugan sa nilibok ka mga anghel, ug sa tuon niyang kamot nagbitbit siya kalayo nga nagdilaab. Wow. Imo nang na-imagine igsuon, no? Okay. So verse 3, iyang gihigugma pag-ayo ang iyang katawhan ug ubos sila sa iyang pagmando. Ang tanan gihalad ngadto kaniya. Nagsunod kami kanimo sumala sa imong balaod nga gihatag mo kanamo pinaagi kang Moises, ingon nga panulundon sa mga anak ni Jacob. Verse 5, nahimong hari sa Jesuron ang Ginoo, sa dihang nagtigom ang mga kadagkuan og ang tanang banay sa Israel. Verse 6, si Moises miingon mahitungod sa banay ni Ruben, mulungtad unta si Ruben ug dili mamatay bisag diyutay ra sila. Verse 7, mahitungod kang Juda, si Moises miingon, pamatia Ginoo ang tingog ni Juda ug patipuna siya sa imong katawhan. Panalipdi siya sa imong mga kamot ug tabangi siya batok sa kaaway niya. Verse 8, mahitungod kang Levi, siya miingon, ihatag kang Levi ang imong tumim ug ihatag ang urim sa imong matinud-anong alagad. Kay nasulayan mo siya didto sa masa
ug gibadlong mo siya duo sa katubigan sa Meriba. Verse 9, wala niya tagda ang iyang amahan o ginahan, ug wala niya ilha ang iyang mga igsuon ug ang kaugalingon niyang mga anak. Apan gituman niya ang imong sugo ug gitamod niya pag-ayo ang imong kasabutan. Verse 10, tudluan sa mga Levita ang mga kaliwat ni Jacob sa imong mga tulumanon ug ang Israel sa imong balaod. Ug ihalad nila kanimo ang mga insenso ug ang tibuok halad nga ilang gisunog. Verse 11, panalangini o Ginoo ang iyang kabtangan ug dawata ang iyang binuhatan. Laglaga sila nga misupak ug nagdumot kaniya aron dili na sila makabangon. Mahitungod kang Benjamin, verse 12, miingon siya, si Benjamin gihigugma sa Ginoo. Nagpuyo siya nga layo sa kadaot diha sa iyang presensya. Gipanalipdan siya kanunay sa Ginoo nga anaa magpuyo sa kabungturan niya. 13, mahitungod kang Jose, miingon siya, panalanginan unta sa Ginoo ang yuta ni Jose sa mga bililhong panalangin gikan sa langit, sa yamog sa mga lalom nga tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Pabungahon unta niyag daghan ang mga tanom sa iyang kaumahan matag bulan. 15, hatagan usab unta si Jose ug daghang abot gikan sa kabukiran ug kabungturan ug uban pang abot sa yuta. Kining maong panalangin gikan kaniya nga nagsulti gikan sa sampinit nga nagdilaab. Mudagaya unta sa ulo ni Jose ug mudagayday sa iyang agtang kining bililhong mga gasa. Kay gipili man siya nga labaw sa tanan niyang igsuon. Okay. Kusgan si Jose sama sa panganay nga turong baka ug may sungay sama sa ihalas nga baka, sungay nga maoy iyang isungag sa ubang mga nasod ug sa tanang suok sa kalibutan. Ingon niini ang libo-kalibo nga katawhan sa Ephraim ug ang linibo nga katawhan sa Manases. Verse 18, mahitungod kang Zabulon ug kang Issachar, miingon siya, paglipay Zabulon og sa imong mga pagpanaw ug paglipay Issachar diha sa imong mga tulda. Ilang dapiton ang mga nasod sa pag-adto sa ilang kabukiran, diin ihalad nila ang mga utukma nga halad. Kuhaon nila ang daghang bahandi sa kadagatan ug ang tinagong bahandi sa kabaybayunan. Verse 20, ania ang giingon ni Moises, mahitungod kang Gad. Dalaygon siya nga naghatag kang Gad og dakong yuta sama sa leon, muhupo siya og laksion niya ang ulo ug bukton sa iyang gitukob. 21, gipili niya alang sa iyang kaugalingon ang labing maayong bahin sa yuta nga gigahin unta alang sa pangulo sa kasandaluhan. Miadto siya sa mga pangulo sa katawhan ug inabagan sa Israel, gituman niya ang mga sugo sa og gimbutan ang Ginoo. Okay, 22. Mahitungod kang Dan, miingon siya, si Dan sama sa itoy nga leon, milukso siya gikan sa Basan. 23, mao kini ang iyang gisulti bahin kang Neftali, hatagan ka sa tanan mong gikinahanglan, panalanginan ka pag-ayo sa Ginoo ug panag-iyahon mo ang lanaw sa Galilea ug ang habagatan niini. Kini ang gisulti niya bahin kang Aser, panalanginan unta si Aser labaw sa iyang mga igsuon ug panggaon unta sila nila ug ituslob ang iyang mga tiil sa lana. Verse 25, ang mga trangka sa imong ganghaan
hinimo unta sa puthaw ug sa bronse, ug magdugang unta ang imong kusog nunot sa imong kaugalingon. 26. Walay Dios sama sa imong Dios nga mutadlas sa langit aron pagtabang kanimo o Israel. Kay siya mahimayaon man og gamhanan. 27. Ang Dios nga walay sinugdan og katapusan maoy imong puloy-anan. Lig-unon kaniya sa imong gamhanang mga bukton. Gihinginlan niya ang imong mga kaaway ug nagmando siya nga patyon sila. 28. Busa nagpuyo nga layo sa kadaot ang Israel ug ang mga kaliwat ni Jacob nagpuyo nga malinawon sa yuta nga daghag abot nga kalanon og bino. Nga gibisbisan sa yamog gikan sa langit. 29. Walay sama kanimo kamalipayon o Israel, katawhan ka nga giluwas sa Ginoo. Sama sa taming manalipod siya kanimo, og siya ang hait mong espada. Mahadlok unta kanimo ang imong mga kaaway, og tunob-tunuban unta nimo ang ilang mga halaran. Hallelujah. So, mao kadto ang chapter 33 igsoon. So, naapatay gamay nga mga oras, no? So, nindot nga ato ang tiwason, atong dungagan, no? Kay sayang ang oras. So, atong basahon ang ikasunod nga chapter 34, no? Ang 34. So, Deuteronomy 34 igsoon. So, giuluhan kini og namatay si Moises, no? So, sa chapter 34, diri namatay si Moises. Okay, sa atong sugdan, the verse 1, gikan sa kapatagan sa Moab, mitunga si Moises sa bukid sa Nebo, sa kinatumyan sa bukid sa Pisga, nga atbang sa Jericho. Unya, gipakita siya sa Ginoo sa tibuok yuta, gikan sa gilid, hangtod sa Dan. Ang tibuok Neftali, ang yuta sa Ephraim ug Manases. Ang tibuok yuta sa Juda, ngadto sa dagat sa Mediteraneo. Ang Negeb, ang walog sa Jericho nga mao ang syudad sa mga palmira hangtod sa Zoar. Miingon kaniya ang Ginoo, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob, nga akong ihatag sa ilang mga kaliwat. Gipakita ko kini kanimo apan dili ka makaadto didto, no? So si Moises gipakita ra sa Ginoo sa maong lugar, pero dili siya kaadto, no? Okay, so verse 5, busa namatay didto sa Moab si Moises nga alagad sa Ginoo. Sumala gayud sa giingon sa Ginoo ug gilubong niya si Moises didto sa usa ka walog sa Moab atbang sa lungsod sa Bet-peor. Apan hangtod karon walay nasayod sa tukmang dapit diin siya ilubong. Okay, 7, sa pagkamatay ni Moises, 120 na ang iyang edad. Abtik og lig-on pa siya og maayo pagmata. Verse 8, nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya dito sa kapatagan sa Moab sulod sa usa ka bulan. Verse 9, si Josue, ang anak ni Nun, napuno sa espiritu sa kaalam. Kay gitapion man ni Moises ang iyang kamot ngadto kang Josue. Wow, no? Kanang maglehans bitaw na siya ka ng impartation. No? Okay. Busa, mituman ang mga Israelita kang Josue o gibuhat nila ang mga mando nga gihatag sa Ginoo kanila pinaagi kang Moises. Okay. Sukad, masukad, walay propeta sa Israel nga sama kang Moises nga suod kaayo sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo sa paghimo sa mga timailhan og mga milagro dito sa Ehipto batok kang paraon og sa tanan niyang opisyal og sa tibuok nasod. Gibuhat usab niya ang nagkalain-laing kahibulungan og makalilisang nga mga butang pinaagi sa talagsaong gahom nga nasaksihan sa tibuok Israel. Amen. Hallelujah.
Glory to God. So igsuon mao kadto ang katapusang chapter sa Deuteronomio igsuon. So itong nahuman karon ang chapter 33 o ang chapter 34. So praise the Lord, no, nahuman nato ang book of Deuteronomy karong adlaw igsuon. So sa sunod higayon na anata sa Josue. Oh, glory to God. So igsuon, salamat kaayo nga hangtod karon naa gihapon ka diha, no? So lami kayo pamalandungon nga na gikan sa Genesis, Deuteronomy na ta igsuon bisan hinay-hinay, no? Panpadayon ta nga magbasa sa pulong sa Ginoo kay ato ang remember, no, ma-refresh ang ato ang memory sa ato mga nabaltian nga wali sa pastor ana kung kita magbasa mismo sa pulong sa Dios. Kay lahi ra gyud kung kita mismo ang first hand nga makabasa sa pulong sa Ginoo. So igsoon, salamat kaayo sa imuhang pagduyog kanako karong taknaa, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Magkita na pud ta sunod higayon. Daghang salamat igsoon.